everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Tinuo ko, nakagawa si Doris sa iyang lawak. Nga unta, gitrangkahan man kini, ug natangtang gipanggapos kaniya. Mayong pagabot mga tinamod kong mga bisita. O doktora, ania ang explanation sa imong katinga. Ang nasayran ko lang, nga moabot ka mo. Og ka na, mao'y gitawag og precognition. Og ikaw, sister, dili ba? Imo man gikop-kop sa Cheryl. Og gani, tuak karon siya sa inyong kumbento. Og ka na, ang gitawag nilang retrocognition. God. Og nga nung nakagawas ko sa lawak nga inyong gisiradan, Papa Father, mauna ka na gitawag og telekinesis. Og kini alamang gid mo. Well, akong sugdan ang akong duwa. Karong kabiuna. Ave Satani. Tanaw na to. Kung magsilbi ba ang inyong gift of deliverance? Padre Benjamin, hatagi ko ang bintita karon dayon. Dr. Astada, palihog ko ang kuputi Doris. Apat kusgan kayo siya. O kung sa mo may inyong ginugayan? Uot mo makakita kong palabras? God, nikaman siya sa pungbong. Mura og tiki. Ayaw pagtutok niya. Ayaw padaas sa iyang ilad. Dili na siya si Doris. Demonyo ang anaa kaniya karon. Gusto ka, sister. Gusto ka, Sister Stephanie. Dili ako si Doris. Nana ang holy water. Pag-ampo gugot, Padre. Kay magsugod na ta sa atong pagpakigsangka kaniya. Ay, hala. Holy water? Doktor? Doktor, pasiriti ko, Pi. Pasiriti ko pa. Padre, ikaw ang manguha. Musabat ning doktor. Apan, Sige na, Padre. Kaya wala'y panahon. in the name of Jesus Christ, our God and Lord, and strengthened by the intercession of the Immaculate Virgin Mary, Mother of God, of Blessed Michael the Archangel, of the Blessed Apostles, Peter and Paul, and the saints, and powerful in the holy authority of our ministry, we confidently undertake and repulse the attack and deceits of the devil. God arises, his enemies are scattered, and those who hate him flee before him. As smoke is driven away, sword is driven away, as wax melts before the fire, so the wicked perish at the presence of God. Behold the cross of the Lord! Flee bands of enemies! He has conquered the Lion of the tribe of Judah, the offspring of David. May thy mercy, O Lord, descend upon us! As great as our hope in thee.
katungod nga mo ingilin ka na ko! Ang bahang mo hinungdan! Ang mahang mo pasagaron! Pare ka bigawon! Ako lang si Doris! Ako lang si Doris! Dugang pa, ang Catechism of the Catholic Church nagkanayon. Gipapahawa ni Jesus ang mga yawa o pinaagi kaniya ang simbahan ang nakadawat sa maong gahom o pangatungdanan. Kini, tungod kay ang maong pagpangalagad sa pagpahawa sa mga demonyo, mao ang sukaran ng timailhan nga ang gahom o gugma sa Dios mas labaw pa kaysa bisan unsang gahom sa kangitngit. Matud pa ni Padre Jojo Sirudo, usa ka eksorsista, ang eksorsismo dili mahitungod sa yawa. Hinunua, mahitungod kini sa Dios nung gugma og kaluoy. Dili buot ang Dios nga pakawawan sa yawa ang tao nga bililhon kaayo alang kaniya. Mao nga tumong og tuyo sa Dios nga makalingkawas ang tao nga iyang gigugma pag-ayo. Nga tungod niini, iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron si kinsa katong motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton sa kinabuhing dayon. Gikan sa bisan unsang pagpanglupig sa gahom sa daotan. Miskusi, Padre. Pananglitan, kung ang problema psikolohikal, unsaon man nato pagkasayod nga kini possession ug dili lang problema sa pangisip. Bene. Dunay gisunod nga mapamaagi. Ug kini naglangkob ning mosunod. Una, praktikal nga konsiderasyon. Kinahanglan dunay personal interview ug ang ocular survey. Dili maayo nga mohukom dayon nga ang usa ka tawo hingyawaan. Mataro nga mohimo og usa ka preliminary investigations. Ikaduha, formal interview og psychiatric evaluation. Formal nga pakikinabi kun interview. Ang hingtungdan ang pagadad-on sa buhatan sa Office of Exorcism and Deliverance alang sa mas halawom nga proseso. Kini mao ang paghimo og mas detalyadong pagtuki sa kahimtang sa pasyente, paghatag og katisismo ug dugang pang pagpasabot kaniya ug sa iyang banay kalabot sa proseso nga mahitabo. Psychiatric evaluation. Tumong niini mao ang pagtino sa kahimtang psikolohikal sa pasyente. Diin bugtong eksperto lamang ang dunay kapasidad niini sama sa mga psikolohista o psychiatrists. Sila ang muhukom sa maong aspeto. Diha sa mong pamaagi, matino kung natural nga balatian lamang kini o dili baka espirituhanong balatian. Gikinahanglang mukuha og psychiatric exam ang pasyente. Ikatulo, ang pagdeklarar sa pasyente ingon nga usa ka kaso. Human sa makuting proseso, uban ang mapalandungong pagpatidlom o pag-ampo ang kahimtang sa pasyente ideklarar nga usa ka kaso nga sud ning mosunod nga mga kategorya. A. Oppression nga nagkinahanglan og deliverance sessions and counseling. Letter B. Obsession nga nagkinahanglan og deliverance sessions and counseling. C. Infestation nga nagkinahanglan og deliverance sessions o dili ba ka house exorcism. D. Possession nga nagkinahanglan og solemning eksorsismo. Kung walay pangutana, mahimo na mo mugawas. Si, vidyamo dumani. Pero sab ko madto kang Padre Gabriel Amor, Padre. Karong hapon. Ako siyang gihangyo nga giyahan ka. Apan, di pa ba day igo ang imong gitudlo din mo? Mas nasayod siya kay kanako, Padre Amaro. Sige na, pangandam. Kay niuyo na to siya. Buligi siya siyang paghimong eksorsismo karong adlaw. Ciao, Padre. Magmisa pa ko. God. Tanawa,
kaayo nga tong anak, Bay Amaro. Liwat nimo og nako. Og ato siya pagkatawgon og Ordos Diabolos! Nay? Tungod kay kanang bataa, bunga sa inyong pagpagkasa, maluibon ka sa imong panumpa, Padre Amaro. Maluibon ka! Maluibon ka! Dili! Ayaw! Nagdamko na pod ko. Ginoo ko. Kalain sa akong damko. No? Dili ko makatugot ka mahitabo ka to. Dili! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!